Niining Domingguha, atong nadungog ang mga pulong sa Ginoo sa pagtudlo kanato og mga butang nga angay natong huptan. Sa unang pagbasa, didto si Propeta Elias. Si Propeta Elias mikagyo gikan sa poblasyon, gikan sa ilang dito sa lugar sa gingharian, mikagyo siya og miadto siya sa kalasangan hangtod nahiabot siya sa bukid sa Sinai. Og didto sa bukid sa Ginoo nakakita siya og langob, og didto siya misulod sa langob, didto siya nagtago. Nganong nagtago man si Elias? Tungod kay adunay hulga sa iyang kinabuhi nga siya patyon, ipapatay siya ni Reyna Jezebel. Sumo na ang iyang gikahadlukan kay ang mga propeta sa Dios kipamatay na. Unya mingon si Elias, ako na rin nabilin. So si Elias mitago, mikagyo sa dito sa kalasangan, sulod siya sa langob. Unya unsa may naas langob, unsa may atong makitaan sa langob, ngit-ngit. Ang langob ngit-ngit sa ilawom. Sa langob posible nga anaay mga kuyaw o mga mala nga mga mananap. Posible nga anaay bitin. Posible nga anaay tanga o guban pang mga ihalas nga mananap. Unya nadungog niya ang Ginoo nga miingon, unsa may imong gibuhat dinhi Elias? Unya mingon ang Ginoo, gawas dito sa sa langob. Nya dito milabay ang Ginoo na natagamtaman ni Elias ang presence of God didto sa gawas. Wala sa linog, wala sa kalayo, wala sa kusog nga hangin, pero diha sa gitawag nato nga little whisper, gentle whisper of God. So the way of the Lord is gentle. Kanang pagkanindot, no? The gentle way of the Lord. Unya, kung sa may buti pasabot niya ng pagawson kas langob, nahadlok siya, nagtago sa langob, dito siya sa ngit-ngit, apan mingon sing ang Ginoo, gawas. Ang Ginoo sa unang pagbasa, naghatag nato og mensahe nga, conquer your fear. Get out from your fear. Conquer it. Don't allow your fear to overwhelm your heart, to overwhelm your mind. Because when fear overwhelms us, everything we do is done by fear. Muna, mahadlok ta. Unya, kung mahadlok ta, di na ta kahibaw unsay angay buhaton. Di na ta kahibaw kung unsa ang maayo. Kung naa kay kahadlok, magkurog-kurog ka, then it will affect your whole body, it will affect your whole life. Mao nga bisag kasikas lamang sa lakaw sa iro, mahadlok na ka. Bisan og kanang tingog lang sa mga mangloy o tingog sa kanang mga kulisap pagkagabi, mahadlok na ka. When fear overwhelms our hearts and our minds, we cannot stand anymore. We cannot do things rightly. We cannot trust anybody anymore when fear reigns and overwhelms our heart. Sa gospel, atong nasayran nga gisaysay kanato nga si Jesus human gipakaon katong 5,000 ka mga tao netong niyaging Domingo. Iyang giingnan ang mga tinun-an, sakay kamo sa sakayan, una kamo didto sa pikas tampi, lakaw kamo didto. Unya gipapauli niya mga tao, niya si Jesus miadto sa bungtod, nagampo siya didto sa pagkagabi. Ito siya. Ang mga tinun-an sa pagsakay nila sa ilang sakayan, nindot pa man ang panahon. Linaw kayo ang dagat. Apan sa pagkagabi, sa tunga-tunga sa gabi, hangtod na sa pagkakaadlawon, mihuros ang kusog nga hangin. O kung mukusog ang hangin sa dagat, mudagko pod ang bawod. O pagdagko sa bawod, gisabaw-sabawan ang ilang baruto, kagisakyan, nangahadlok sila. Ana ay kangit-ngit, ana ay dagko nga balod, ana ay kusog nga hangin.
nahadlok sila. Pero kung atong balikan pagtanaw, ang mga tinun-an ni Jesus, mga mananagat. So kung mananagat ka, kasayod ka unsay kinabuhi sa dagat, unsay kinabuhi sa lanaw, sa tubig. Unya, siguro kung mayus na kaniana, nga mubawod, muhangin, may nga, normal naman eh. Pero nganong nangalisang man sila? Balikan na to pagtanaw, ang ilang pagtuo in the ancient times. Ang body of water, gitawag na siya nga the seat of power of the evil one. So, ang dagat, ang lanaw, giingon nga, mauni ang pinuyanan o center of the power of the enemy. Mao nga sa pag-create sa Ginoo sa kalibutan, ang una niyang gikuan didto, gihimo, nga pag-ingon to nga kalibutan, ang naay tubig na daan. Unya, ang Spirit of God was hovering over the water. Then God started to create. Then God put an order to this water. Kay ang mga balod sa dagat, ang biblical symbolism sa kusog nga hangin, balod sa dagat, o kangit-ngit, these are symbols of darkness, symbols of the power of the enemy. So ang body of water is a symbol of the power of the enemy, of the devil. Now, kung mabawod, unya mo hangin, ngit-ngit pagayod ang panahon, miingon ang mga tinunan, the power of the evil one is active. And woe to us, because we are only human beings. We cannot fight back against the power of the evil one. We cannot. Our strength as human being is lesser than the power of the enemy. Mga nangahadlok sila, nalisang sila, kaysa paglihok sa dagat, sa pagkusog sa hangin, nakita nila ang ilang kaugalingon nga powerlessness. Mingon sila, we are powerless against the power of the devil one, of the evil one. We are defenseless before the power of the evil one. Mingon sila, we are hopeless because we cannot fight back against the evil one. Unya, si Jesus milakaw sa tubig. Miapas ngadto siya mga tinunan nga nagka-pusnga na intawon tungod sa kusog ang hangin, sungsungod ang hangin, bawod, unya nangalisang pa, di na nila mahibawan unsay ilang buhaton. Busa pag-abot ni Jesus nga naglakaw ibabaw sa tubig, mingon sila, anaay multo. Tanaw nila kang Jesus, anaay multo. Ngano man, they were not able to recognize Jesus. Ngano, kay wa pa man sila makasinati og usa ka tawo nga naglakaw ibabaw sa tubig. So, alang nila, ang ilang idea, that someone walking above the water is multo, a ghost. Karon, misakit sila sa kalizang. Apan, Jesus was quick to say, up, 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 don't be afraid, it is I. Ayaw ka mo kalisang, ako kini, si Jesus. Then Peter was also quick. Ingon si Pedro, Lord, ikaw yun na. Kung ikaw yun na, Lord, panhaaragod ko nimo, palakta ko sa tubig, be. Then Jesus said, okay, come on, dali. Mikawas si Pedro sa sakayan, unya, misugod paglakaw, nakalakaw si Pedro sa tubig. Unya, samtang duol na sa kang Jesus, ang power of the evil one, mihuros ang hangin. Paghuros sa hangin, dalisang si Pedro, pagkalisang niya, undod siya. O mingon siya, Lord, help me. Lord, tabangi ko, luwas ako Ginoo. Jesus was quick, holding the hands of Peter. Unya iyang gibira pataas, o miingon si Jesus, pagkagamay sa imong pagtuo, oy. Pagkagamay sa imong pagtuo, nganong nagduha-duha man ka? Unya na nakay silang duha sa sakayan, pagsakay nila dito, nilinaw ang lanaw, nihunong ang hangin. Unya, misimba ang mga tinunan kang Jesus og miingon sila, ikaw gayod ang anak sa Dios. Mga kaigsoon naman sa kay gipadayag sa ato sa Ginoo karon. Kitang tanan, nakasinati mong putag kalisang, nakasinati puta o kahadlok
lain-lain ang atong gikahadlukan. We have one common fear this time, kining COVID-19. Pero sa atong kinabuhi, naapatay daghang mga fears, naapatay daghang gikahadlukan. Mahadlok ka nga mawadan sa mahal sa kinabuhi, mahadlok ka nga mamatay, mahadlok kang mawadan ka panginabuhian, mahadlok ka nga mataptan ka sa sakit, mahadlok ka o ingon ani. We have many fears in our life, but what is behind the fear? Ang problema, kung kita mo focus lamang sa fear, kung our eyes is only focused on the fear, doubts comes in. Doubts come in, and then pagkatapos, you don't know what to do. And you do not want to do because there is fear. And once there is fear, there is doubt. Pag ingon ni Jesus, ayaw ka mo kahadlok, ako kini. Jesus is telling them, I am. The word I am sa Biblia, nagpasabot sa divine entity, divine power. Sumingon si Jesus sa mga tinunan, ako si Jesus, I am powerful than darkness. Ako si Jesus, I am powerful than waves of the oceans. I am Jesus, ako si Jesus, mas powerful kaysa pinakakusog nga hangin. Ako si Jesus, mas powerful sa inyong gikahadlukan nga dautan. Ako si Jesus, my power is over and above the power of the evil one. Mao nga, ang makalakaw, ang makahimo sa paglakaw diha si ibabaw sa tubig, siya lamang nga adunay gahom, labaw kaysa gahom sa demonyo. Ang mga tinunan, they realize that the power of Jesus is over and above the power of the evil one. Mao nga milatas siya, milakaw diha sa ibabaw sa tubig. Taliwala sa makusog nga balod o taliwala sa makusog nga hangin. Si Jesus, maunsa milakaw ibabaw sa tubig. O sa pagsakay sa sakayan, milinaw ang lanaw, mihunong ang balod o mihunong ang kusog nga hangin. Jesus is sending us the same message today. Mingon siya, know and behold, I am Jesus. I am powerful than your fears. I am powerful than COVID-19. I am powerful than your sickness. Kung sa may problema sa ato, the message of Jesus o ang iyang misay kang Pedro, miingon siya, pagkadyutay sa imong pagtuo. So what is necessary at this time? Nakita nato nga naglisod kita pagsumpo ni ining gitawag natong COVID-19. Naglisod kita kay di kita kakita sa atong kontra. Kay ang atong kontra daghan og taktika. Mingon sila kani adto nga kung makahikap ka, mohikap sa imong ilong, mao na ang transmission. Nisunod na po sila pag-ingon nga matransmit kining virus pinaagi sa kanang pagsulti nato na ay maglupad-lupad ng mga aerosols unya microscopic posible nga imong mahanggab mao nang pasampungan ang atong baba o ang atong ilong. Unya nagsampung nata nganong ma-infected pa man gihapon, mingon na po sila ang virus mosuod pinaagi sa imong mata na magpiyong na lang kita ni kanunay. Sige nang tagpiyong ani magsige para di mosuod ang kining virus. Unya karon moingon nga kaniadto moingon nga sige magmasta karon sugda na po nato og face shield o mag face shield na po ta magmask mag face shield unya pagkahuman sunod kuno nga buwan magsulob na gyud tag PPE katumurag ka murag coat murag kaputi sa sunod pa nga buwan magsulob na gyud tag murag astronaut nga naa natay purong sa atong pagkalisod aning kalibutan na no. Maybe there is something good sa kanang mga creativity karon sa mga tao to protect ourselves. That is something good. Pero the motivation behind, let us check the motivation. Is it motivated by fear or is it motivated by faith? Human effort alone is not sufficient to fight COVID-19. Human effort alone. Tanaw bitaw atong mga kuan, kining atong mga frontliners, they really work hard. Pero naputos na magyud ang ilang ulo, tibuok lawas naputos, na apay facial, na apay face mask, na apay rubberized nga guantes, but a lot of them are infected. O tanawa ka mo, sa may yung gisulot, parang face mask sa manang inyo, uban gani mga panyo ra man gipamugkot niya.
Unya ka ng uban bitaw nga naaras kalsada, naninda in town, usay, wa pa na sa tinuod nga face mask. No. Pero, hala, kaluis, Ginoo, buhi pa baya gihapon. Nga ikaw lagi, buhi pa lagi hangtod karon. Kana ba nga, may uta nga, human effort alone is not sufficient to fight against COVID-19. Wa ta mo ingon nga, dili na ta, maningkamot. Ang akong ingon, human effort plus faith is more than enough to fight COVID-19. Human effort alone, insufficient. Human effort, pag-amping nato, plus pagtuo nato sa Ginoo, more than enough. More than the power of the COVID-19. So Jesus is teaching us today na it is good to take care of ourselves, but don't forget na faith must be the motivation why I care for myself, why I care for others, because I believe in the power of God, that God can stop all these things. Kana ba? Mo nagiingon sa Ginoo kang Pedro, pagkajutay sa imong pagtuo, nagpadaog ka sa imong kahadlok, busa sa pagkadaog sa kahadlok batok kanimo, nidaog ang kahadlok diha sa imong kasing-kasing gunahuna, miunlod ka. Apan pagkanindot sa image, imagine ikaw tong niunlod sa dagat, ikaw tong niunlod sa tubig. Imagine God's hand is reaching out to you and holding your hands tightly and pulling you up. Pagkanindot, no? Ikaw nahadlok ka karon, ikaw na akay gibating balatian, misinggit ka, nanawag ka sa Ginoo. Don't you know nga gigunitan ka sa Ginoo, mao na nga hangtod karon we are still alive. God is holding us. By His hands we can stand up. By the hand of God we can conquer this COVID-19. By our faith in that God who holds us tightly, we can take care of ourselves and we can take care of others. We can practice the protocol in order to protect ourselves and to protect others. The message of the gospel today is very powerful image. Ni unlod, nahadlok ni unlod, apan ang Dios is in the rescue. Gigunitan niya ang kamot ni Pedro. Unya, gibira pataas, misakay sa baruto, pagsakay nila sa sakayan, nilinaw. Buti pasabot, the power of God is greater than the power of the enemy. The power of God is greater than COVID-19. Our faith in God makes us victorious. Our faith in God, our faith in Jesus, make us victorious and enable us to defeat our enemy. Bisan dili nato makita ang atong enemy, but with God's power, we can defeat our enemy. So God is sending us the message. First reading, unsay gibuhat nimo diha, gawas. Get out of your fear. Don't let fear overwhelm you and paralyze you. Let your faith shine. Let your faith grow. Kung ingon gani sa Ginoo si Pedro, pagkagamay sa imong pagtuo, Jesus is inviting Peter to make your faith grow. And the same message for us. Daghan sa ato ang nalisang. Daghan ka nato ang nahadlok. But Jesus said, pagkajutay sa inyong pagtuo. Meaning, let your faith grow. Whenever we go out, let's believe that the Lord will protect us. Whenever you go to store, you go to your work, let's believe that God is always there. Before you arrive there, God is already there. And God already cleaned the place for you to be safe. So, kanindot nga, mo ni atong huptan ba? Hold on to Jesus and let Jesus hold us with His powerful hand.